So mayong palis sa tanano sa itong mga suking tigtanaw dia sa among YouTube channel sa Kanungaw Rondalia. Karong adlaw mo dalit nig tukar nga kay tulan o guro sa Spandan. Unya pasensya gamay nga ang among channel murag nabakantig mga pilang simana nga wa mi na upload tungod sa panahon nga sige kuwan unya ang mga kauban doon na po yung mga trabaho. Kasi di kami magsugod no among atagan na ipagtimbaya ang atong mga supporters nga hantod karon ni suporta o niya ang abot na taong 10,000 subscribers. So salamat sa inyong kanunay suporta. Murag di na madugay makapalit ng suging bahal ani. Unya amo na pong great ang among higala nga tuan ni uli sa Muntayo. Ang among gitarista, sinong Biling, kumusta sa anong nanamatay asawa? Nagkasawa na ba ka? Diya kami din naglingaw-lingaw o hinaot ko nga naaka sa kanunay sa mayong panglawa. Diya, okay mga greeting sa itong mga kauban? Ano na naman? Sige.